What's up mga bigawan? Welcome back to my channel. This is DJs. Nanapot ay bagong video, no? And before now i-announce, Charlang, kung sa atong challenge ron, paki-subscribe and hit the notification bell. So, ang atong challenge ron kay... Secret ano yun? Si challenge na to. Tawag ko na rin nato akong mga ninang, no? Mga beshi na, oh. Ang unang tawago na doon kay si... Ninang Rico! Hi, Nina. Hello. So, next... Galo. Saan mo? Gana ni siya. Saan na? Kahadlog mo para sa na? Ang di magtarong og tubag ko. Dila. Okay, so much for that, no? Tawagan na ito ay kanuhan na itong kaubanan. Gikan pag yun siya skuan, layong dapit. Si Ninang, see you! Ninang, tingani Ninang. Bitaw, no? Ninang mga brusko. Ninang. Ninang ko So, dito si Gani. guys, before ta mag-start sa challenge, no? Unsay atong istorya. 4, 3, 2, go! Halers! Mga bigaon! Mga bigaon! Mga bigaon! Oh my God! So, ang challenge na ron kay tubag or tulon! So, Alay sa tulo. Alay sa tulo. magkanikilig ba naman tulon ba? Excited ka ng tulon. So, before na, kumusta na atong mga subscriber? 143 subscribers. Yes, hello there mga biga-biga kundira ka mga amegi. Uy, subscribe pa mo. Subscribe. Almaong subscribe na. Okay, so ang atong challenge yun kay tubag or tulon. So, ang consequences ani kay either makaon kag onion. Marbaho din gamay ba? Next is egg yolk, fresh batil pag ginigit ka, no? And timaway ang atong mga cheese sir di ha. Isa na cheese sir. Isa na niya. Ihis suwayo. May concern lang ko ba? Kasi man hard ang atong mga question ron oy. Dili oy mga kuana ni. Under the sun yung mga question nga kaya na ninyo kuan. So, speak na tadi na mag-goal. Oh, kasi una pagutad-on. Leo! Pwede ka mo sa? Basta lang! Sige na! Ang malahi lang. Ang malahi ha? Ang sa manana or... Ano? Kulob, Ang kulob hayang. hayang. Kulob hayang! Ang anak ko pa ni Jack. Hoy! Kulob! Wala. Kulubayang ano. So, ang tigil yung DJ, Lord DJ, mga bigaon. So, Day, muna kong pangutana, no? I hope batubag ni mo. Unsay? Square root Sa... sa 1,000. Square root? Isa kung sa rin pupunta, pero unsay square root sa 1,000? Usa na siya. Tubag! Ay! Pwede ka sa minute. 4 seconds. Para mo to ba? Okay, go. 5 seconds ikutan. Timer! So, ready na nga itong spin the wheel din, no? So, Kung ano to. itlog sibuyas! Ready? Spin the wheel. Wala katubag yung Ninang Rico, no? Onion! So, Day! Tulon na, oy! Pila ka buok isa. Isa na ba? Isa. Ay, basig ka na ako. Anak ang Tolo. Uy, isa naman. Tolo, duha, hangyo. Tupat na kayo. Oh, sige. Already. Abot. Kabaw Ang yun, kay no? tulo na siguro kay kakasma. Aduho. So, wala ka dugay. Nina, show gid sa atong mga mga bigaon. O, ano yan, gina siya.
Kubon yun siya. Uy, kumkum! 4, 3, 2, go! Gana! Okay. Ang next pangutan no? Pero kinahanglan nato ka ng timer nung kay para basi madugay ba? See you! Okay, di ba na-mention manimo nga na kay nagamit nga silingan bitaw nato diri no? Ay silingan ninyo actually minyo na. Paki-mention sa full name ni Angkol no. Unsa ka puro? Unsa ka puro? Unsa ka Basta puro kay kana ba? Tubag or Tulon. tolon? tulon? Tulon na. Tolon o di ba tolon? So okay, onion or itlog? Egg yolk. Egg yolk! Uy, gamayan ha! Ano ko? Isa man ang egg Ready? Ano ko kasi? Bitsa lang. Uy, sa magluto na din. Sila mo to. Sige na, ready niyo kasi sa matulog mo ko eh. Kabay naman ang ko maliginaw na matuwag. Okay, Tolon, go! Intro na ni. Nakalun sa fresh condition. Uyos pamili. Manok. Promise nga nung nakaw na huli amat. Nga nung nakaw na huli amat. Yok! Giloy ko. Liyoy mo tanang gitulon ditso. Basta ang pagtulang kay ngil-ngil. Kapot hindi. Yak! Ano? Ano? Okay, nawa ako ni Simon. Ako ni Simon. Sige na. Okay. Okay. So ako na nung mga bigaon na it's my time na. I-mention. Ngay, na. Ngay! I-mention ang katong silingan pud nimo nga kuan. Naka Georgina Wilson. Sa imo. Doon, no? Tubag or tulon? Isogoy, pero tolon pa. Tulon na. Leche! Ayaw ng onion! Sven Ano ba Bill, yan? oh my God, kapalaran. Itlog! Ito, or... Onion! Duha, duha. Wait ako, wait! Ano na mga bigaon already ng onion na to? Ipisi ko ninyo ba? Dahil hindi lasa no, pero isog ko. Ko ba? 1, 2, 3. Lami siya, best. Lami, yung kayo siya, best. Ginako ko. Nangurog si Jun. Nangurog si Jay. Dugay na ba mawaya? Actually, tampo siya. Ayaw naman ko. Go, pero kani ka dyan na. Ya! Dili palagi sa makuan pag mahuman na. Okay, next! Next! Ikaw na. Ay, si Rico! Ikaw na yung mata na. Pila may atomic number sa hydrogen? Kami yung nasa atomic number. Ano man, walang ni abot niya. Kapait. Wala to! Wala atomic number sa hydrogen. Di ko scientist din, hindi ko pangatan kung anak ha. So, ang pakutan na rana, no, kay? Tubag or tulon? Tulog. Go! Let's spin the wheel! Ang kapalaran. Egg yolk or onion? Pangit sa onion ko eh. Egg yolk. Magandang tilawan, ano mo tanan, no? Hey, liyog, ay, daghan na ba ka sa Pwede, ginawa na ba ni mo itong tulon, manggod, may suka sa choices? O, sakto na na. Wait, ano yun? Tumulong si Jun. Wala ka pang libre ko, no? Gusto pa ta. Gusto ko na nga challenge. Palihog lang, no? Mura ka balik sana, no? 3, 2, go! Maharap na lamang ng Egg cheeser. yolk na mga bigao, no? Maharap na ng cheeser. Oh, ano day? Ano, kaya? Pag inganak ani mo ako ganun kay nawa dudugay mo gud. Box ra. Nabasag yung hinang! Dapat sa kinjing nina. Lami gud ang itlog.
Okay. Isulti ang imong kuan pinaka sikreto. Pinakasekreto na isulti. Oo. Grabe Pinakatago nga Sekreto. Polo man. Tubag or tulon? Why reklamo ka? Oh my God! Polo naman. Ayaw ko pangutan as mga kuan. You're invading my privacy! So, Leo, wala problema yung pangutan na kay tubag or tulon. Tulon O, na diba? In the well, egg yolk or onion, palihog lang, spin again. Egg yolk! Onion. Ako ay mag-impis, no? Pagkakibutangan mo yung magic sarap. Na, dagan lang ako kung nakang rate ko. Di mag-goal, oy. Jaban og 1 ounce. Oo, kana. Mura sa kuan, mura sa sipon. Gani! Bottoms up! Labukat nila sa egg yolk, no? Bottom sa... Yes, G-sir na ito ka Bottoms mahal na up. mag-agree ron. Kombe! Aja. Bayot. Kaduhan ni mga chance nung nga mutulon. Bayot ba ang kuwan? Hoy, grabe ka! Inulit yun ang inyo, no? Mabusog lagi ka. Okay, it's my turn. The question is, same ra kang rate ko, no? Ano sa man? Can you state Ay, sulti ko na. Tago nga tago nga sikreto. sikreto? Di magulay spin the wheel. Hoy, ang ba? Tulon gud Hoy, siya. tubag or tulon? Ikaw, ganang istorya mo sikreto. Maraming ka, no? Spin the wheel, mga ninang! O, ang kapalaran. Paliwan mo. Ay! Yung yapon! Yes. Yes. Onion yapon, my God. Narin na, no? Duha na ka bukday. Oh, Oo. nahayap ka? Kanina si Rico. Si Rico lang Uy. magkasod ang ganang gatagaan ng chance na matilawan ang duha. Inulit gani. Kinahanglan mo gud nga tilawan nimo tanan para. Dami no? Lamig kayo din. God. Mas masarap siguro na pag naituyo. Pag may tuyo. Uy, lami ang juice pag ibutan mo. Okay, challenge accepted, mga ninang. Okay, another round na sub. Rico. Rico, ako na pa yung mga tana. Hindi na pangutanan na mo uy kanagkanis. Mga academic question. Kapila mo kanod. Yung kaon ko nila. Ayaw ko na din ako magtanda. Kaya pwede sa love life. Gusto mo, namang ginag-comment no dito sa tong video last katong tubag or shot. Paki-mention lagi ko noon sa fully mato imong cousin bitaw ay mo na tilawan. Kisa to nagkuan, kisa to na-request. Yalimot ko. Wala kisa ka to So ang pangutana li kay mo ora ni. Tubag or tulon? Kisa mga kasin. Actually, doon sila. Ha? Duha sila. Ang katong pinakauna nga nakakuha. Dungan man po. Hoy, kami mo. Hindi siya nagduhan man. Char lang! Tulon. Ay, spin the one Alright. Spin again. Egg yolk, di magulo sa egg yolk. Magol kay manlibre ko ron og chichirya nga dingdong. Chichirya nga dingdong. Masarap siya dahil nagkakabigay. Grabe. Perfect! Okay, next. Dimension ang imong kiki nga pinakabongga ug kuan. Adunay notes. Nuts. Ibaga ninang mo. What? Ang pangutana, tubag or Tuloy. Tulon. Ay! spin the wheel tadi mga ninang, no? Di ba ko ginagyan? It is onion radio. Uy, ako ka. Onion! Uy, duga. Kanila ano yun? Dahil ang resulta na egyok og onion sa tong torta na ang labas sa atong tai ba. Wala na kag-uwil. Uy lang mo liyo kay tambok man. Di ba tamis? Ayan no? Actually lami siya so good. Tamis, di ba? Wow! Wala ka mga kaunin sa imo lag. Kaulit Ano pa din mo. mo? Kao kanila. Nakalood doy!
I-mention ang imong silingan nga silingan kay naraman ta diri silingan nga kana imong na tilawan nga bongga gyud siya bongga ka na bongga ano ba aroy ka Mas bongga na dahil mo tulunta. Mo na yung pinakagana. Okay, spin the wheel ta mga ninang, no? Palihog lang sa... O di ba matilawan ka dyan dito din? Ayan. Ay na, muda huli, Ops ka na. Cheeser na to, hadapitan ka basig mahubog tanga way cheeser. Higa, lami na siya. Lami, sa pa diha. Lami, tulo na rin siya. Di malasahan. Lagyan mo yung tulungan para ganito sa... Nakanood ka lang sa! Ano? Kato ganito ako doon, di ba nakasuka? Alam niyo na ngayon. Now you. Okay! Challenge accepted mga day! Dahil hindi ko dyan lang magpuan. Okay, last na lang. Higa na. Okay, question na ako. Mm. Can you mention the name of Imong kikabuan sa kabuangan sa mo nga ka na Kiki. your past tense? Okay, kaya na ako na matubag, no? Kay natubag na ako ng alas, no? Regards to, kasi mo, O na siya. okay, so, Kung langit or lupa. Di na ako no, next na itong ako anong pangutan. So, I hope guys, nag-enjoy ba mo? Uy, ako nag-enjoy. Okay, Kaya yes. yes. Ako. Nag-enjoy ko. Ako sa. Grabe man yung Nag-enjoy ako eh. Gabi mo ba anong mga cutter di ka, no? So, katong mga... Wala pa nang subscribe, Yeah, subscribe mabigaw na na mga to. bigaon, no? Yes. Para koan. And please follow us on our Twitter account at Yanong Lumad 03. And don't forget to comment below kung sa inyong gusto na Yes, and don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell. So, kasi kasulting mo nilang Rico? Nilang kasulting mo sa atong mga subscriber nga si pangtanaw na to, no? Punta na. Mahilom na lang. Ayun, kaya ano kay ang atong target Ow. on nga year is 1,000 subscribers. Kaya na to, na? Makaya lagi na. Kaya Push na, lang, daghan push pang lang, itlog te. na to makaon. Push lang. Share pa rin sa issue. Okay, Oh, siya. mga subscriber drugs, mga suging tigpaminaw, tigpantanaw. Just keep on watching and please do like our Oo, kanina natin video. explanation eh. Yeah. And mori ang Tubag or Tulon. Bye! Bye-bye. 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 Gusto na mag-off na. Honey, isave sa balay no kay Prito ko ni.